Tesalonica mga igsoon, sulat ni nga uh, kaning First Thessalonians, sulat ni siya mga igsoon agig pangumusta ni Apostol Pablo sa pagpadayag sa iyang kalipay ug pagpasalamat sa mga kaigsunan dito sa Thessalonica nga adunay lig-on, kalig-on sa ilang pagtuo. Kugi sila, dinasig sa gugma, sa pagpaambit sa uban sa pagkamaayo sa Ginoo. So, ang pag-ampo ni Pablo nga siya makabalik dito, makadasig usab sa mga katawhan dito sa Thessalonica. O padayon si Apostol Pablo sa iyang sulat dinhi sa Thessalonica, nag-auhag sa pagkinabuhi nga labi pang makapahimuot sa Dios. So, gisgutan po niya dinhi ang about sa coming, Jesus coming, second coming. Ang iyang pagdasig nga preparar ang atong mga tagkinabuhi nga magdinasigay, magtinabangay. Na siya mga igsoon, dili magpinahitay, magdinasigay ug magtinabangay. So, giuluhan nato ni og tagai sa dakong pagtagad ang balaang espiritu. Kani siya kung mag-isgot tag balaang espiritu mga igsoon, dako-dako po ni siya nga doktrina kung mga support medyo daghan gid kay ni siya support sa Biblia kay sa Trinity part man ang balaang espiritu. Kanang sa verse 19, ayaw ninyo santaa ang Espiritu Santo. So unsa day ang balaang Espiritu Santo? So mga igsoon, bisan pa man nga kadunay na ninyo ni nabatian para sa inyo dili na ni bag-o, pwede ta moingon nga nakadungog naman ko ana, pero mas maayo mga igsoon nga ato ning ipalabas kung unsa di ay ang balaang espiritu, unsa iyang role, asa siya ni Kristo sa atong mga kinabuhi. So sugod ta mga igsoon, ang balaang espiritu hinumduman nato nga sa beginning pa lang, sa primero pa lang naa na siya. Makita nato sa Genesis, ang balaang espiritu nagalihok ibabaw sa katubigan. Ang mga nagtuon niya nga mga scholar, matod pa nila nga naa siya ibabaw sa katubigan kay gitabunan niya sa iyang presensya, gitabunan niya ang mga gipangbuhat sa Dios aron mapatunhay og maandam alang sa mga butang nga himuon pagyud sa Dios Amahan. Labi na pag-ingon sa Dios Amahan, mutungha ang kahayag, mutungha kini. So sa iyang pagpamulong mutungha ang mga buhat sa Dios. So numduman nato nga sa Trinity part yun ang balaang espiritu, siya Dios o apil pud siya sa creation mga igsoon. Gani sa Job gingon nga ni ang espiritu sa Dios may nagbuhat kanako ug naghatag kanako kinabuhi. So hinumduman po nato nga ang balaang espiritu mga igsoon sa time ni Jesus, sa pagbautismo kang Hesus, anaa ang balaang espiritu. Paghuman og bunyag niya, nakita nato nga naabli ang langit ug nakita niya ang espiritu sa Dios nga mipaubos daw sa lampati ug mitugdon kini kaniya. So mao na mga igsuon nga atong tagahan ug dakong pagtagad ang balaang espiritu. Una nga punto nini mga igsuon, siya ang atong magtatabang nga gamhanan. Okay? So gingon nga ni sa Roma 8:11, kung nagpuyo sa inyong kasing-kasing ang espiritu sa Dios nga nagbanhaw kang Hesus, siya nga nagbanhaw kang Kristo muhatag usab og kinabuhi sa inyong madunot nga lawas pinaagi sa iyang espiritu nga anaa kaninyo. Sumo na ang balaang espiritu nga nagbanhaw ni Ginoong Hesus, mao pud na ang anaa kanato. Gamhanan mao na siya. Ug dugang pasuporta sa ikaduhang Timoteo 1:7, kang espiritu nga gihatag sa Dios kanato wala maghimo kanatong talawan kundi naghatag kanatong gahom ug gugma ug pagpugong sa kaugalingon. So muna nga ang balaang espiritu mga igsoon bisan na mga problema kasurindiro na ta, mutalaw ta, nay pwede sang yawan, pero unsaon na to pagsugod, unsaon na to pagsulod, ang balaang espiritu mauna ang magtatabang kanato. Siya nga gamhanan walay dili po niya mahimo. Pwede gayud niya mahimo sa atong mga kinabuhi. Ang balaang espiritu mga igsoon
dili ta makaingon nga gamay ra ni siya, kulang niya gahom compare sa father o sa anak. Mga igsoon hinumdum nato nga balang espiritu Dios o siya naa nato nagpuyo ug kaya niya usabon ang atong pagkatao, ang atong mga kinaiya. Naunaw nato nga kung mohinunaw nato nga walay tao nga makausab sa atong kinaiya, sa atong pagkatao, pero kay Dios man ang balang espiritu kaya po niya usabon ang atong mga kinaiya mga igsoon. Sa Juan 14:16 gingon nga ni namulong si Ginoong Hesus, mangayo ako samahan ug hatagan kamo niyang laing magtatabang aron makig-uban kaninyo hangtod sa kahangturan. Siya ang sa verse 17 siya mao ang espiritu sa kamaturan. Ang kalibutan dili makahimo pagdawat kaniya kay dili man kini makakita o makaila kaniya. Apan kamo nakaila kaniya kay nag-uban siya og nagpuyo diha kaninyo. So muna ang balang espiritu nga nagpuyo og atong magtatabang nga gipadala sa amahan. Amen mga igsoon. So dugang pud mga igsoon siya ang atong magtutudlo. Kay gingon ni Ginoong Hesus siya nga inyong ikauban sa John 14:26 nga mao ang Espiritu Santo nga ipadala sa amahan sa akong ngalan magtudlo ug magpahinumdum kaninyo sa tanan nga akong gisulti kaninyo. Sumuna mga igsoon nga ang balang espiritu tagaan nato dakong pagtagad. Dili nato baliwalaon nga siya naa di ay kanato nagauban. Sa verse 26 sa John 15, muanhi ang magtatabang nga mao ang espiritu nga nagpadayag sa kamaturan nga gikan sa amahan. Ipadala ko siya gikan sa amahan ug magsaksi siya mahitungod kanato. Mas mula lumpa ang atong pag-ila ni Ginoong Hesus sa amahan kun ang balang espiritu tagaan nato dakong pagtagad. Men mga igsoon. Ug bagig review mga igsoon sa atong pagkakristohanon kung kanus ana niabot sa ato ang balang espiritu. Human kana sa atong pagkadungog o pagtuo, pagdawat nato sa mensahe sa gospel o sa maayong balita. Dili lang siya taman nga nadungog nato ang maayong balita, kundili sa kinasingkasing ato kanang gituuhan o gisaligan. So mo na nga sa verse sa Episo 1:13, ug mausab kini ang midangat kaninyo sa pagdungog ninyo sa matuod nga mensahe sa maayong balita. Kadaghan man mga maayong balita pero dili siya mao'y matuod nga mensahe. Ang naghatag kaninyo kaluwasan, mituo kamo kang Kristo. Busa gipatikan kamo sa Dios pinaagi sa paghatag kaninyo sa Espiritu Santo nga iyang gisaad. Timaan nga kamo iya na muna mga igsoon nakadungog sa mensahe ug sa kinasingkasing ni tuo ug nidawat ni Ginoong Hesus nga Ginoong manluwas diha ang atong masinatian, ang atong madawat ang balaang espiritu. Muna ang silyo, patik, timaan, ilhanan nga kita iya na muna pinaka assurance sa sa Kristohanon sa mga magtutuo nga siya luwas na ug mipuyo na ang balaang espiritu. So siya ang atong gamhanan nga magtatabang og mga igsoon siya pod ang naghatag kanatong mga gasa. Siya nga naghatag og gasa naa nagpuyo kanato. Sa Galacia 5:22, apan ang espiritu naghatag sa gugma, kalipay, kalinaw, pailob, kaluoy, kaayo, pagka maminatud-on, pagka mapaubsanon, ug pagka mapinugnganon sa kaugalingon. Kining mga butang nga wala mahisupak sa bisan unsang balaod. So muna mga igsoon hinumduman nato gid kanunay ug tagaag pagtagad nga ang balang espiritu naa nagapuyo ug nagauban kanato mga igsoon. Dili lang kamo nga kung gidasig na kundi ako mismo. Kaya kung tanaw nato niyo ma-maintain bago nato ni mga igsoon ganing kanunay nga gugma. Diba? Kung gugma lang hisgutan, siyempre katong imong gihangayan, mura imong gugmaon. Kung kalipay, kato lang ang panahon nga hayahay ka. Kung kalinaw, di ba? Kung kalinaw, kung walay nakahasol sa imo, diba? Pailob kung ang imong gikatubang mapausanon so mga igsoon tananta kinahanglan nga tagaan natong pagtagad ang balaang espiritu kay naa ni sa iya tanan nga mga kinaiya nga masinati nato kung tagaan nato siya pagtagad ato siyang hinumduman ug maghayo tag panabang kaniya kanunay.
sa panahon nga mugawas ang atong pagkatawanon, sa panahon nga ang atong daan nga pagkatao mugawas, mo na mga igsoon ang atong hinumduman mga igsoon. Gingon nga niya sa Roma 8:9 paingon sa 11, apan wala na kamo magkinabuhi nga minanduan sa tawhanong kinaiya, kundili sa espiritu. Kung tinuod man og galing nga ang espiritu sa Dios anaa na sa inyong kasing-kasing, kadtong walay espiritu ni Kristo dili iya ni Kristo. Apan kung nagpuyo si Kristo sa inyong kasing-kasing, bisan patay ang inyong lawas tungod sa sala, ang espiritu kinabuhi alang kaninyo. Tungod kay gihimo man kamong matarong sa Dios. Kung nagpuyo sa inyong kasing-kasing ang espiritu sa Dios nga nagbanhaw kang Hesus, siya nga nagbanhaw kang Kristo muhahatag usab og kinabuhi sa inyong madunot nga lawas, pinaagi sa iyang espiritu nga naa kaninyo. So gingon sa Efeso 2:22 usab, uban sa tanang magtotoo, kamo usab nahiusa ngadto kaniya. Di nagpuyo ang Dios pinaagi sa iyang espiritu. So muna mga igsoon, nagpuyo munang ang atong lawas gitawag siya og templo, kay ang templo mo man gitawag sa Old Testament nga diha ang presensya sa Dios. So sa ato sa kita nga nagtuo ni Ginoong Hesus, kita ang gitawag nga God's temple. Sa 1 Corinthians 3:16, sa walay duha-duha na sayod kamo nga kamo templo sa Dios. Kung nagpuyo diha kaninyo ang espiritu sa Dios. So amen ba mga igsoon? So ug sa unahan makita nato diha nga magkasabot ba ang templo ug sa mga Dios? Dili, kay kita ang templo sa Dios nga buhi. Sumala sa gisulti sa Dios, magpuyo ako ug makig-uban sa akong katawhan. Mahimo ako nga ilang Dios ug mahimo sila nga akong katawhan. So muna mga igsoon nga ang Dios anaa gayud nagauban pinaagi sa iyang balaang espiritu. Usahay lang makaligtaan nato nga naa siya nagauban. So kung kabaluta nga ang Dios ang iyang presensya anaa kanunay sa atong pagbuhat sa sala, kabaluta nga ang Dios nagatan-aw aktual nga kita ang atong mga gipangbuhat. Muna mga igsoon, makabantay ta labi na sitwasyon nga pamangnuan ta nga atong tagaan og dakong pagtagad ang balaang espiritu nga naa kanato. Sa Santiago 4:5 gingon nga ni, ayaw ninyo huna-huna nga walay hinungdan ang giingon sa kasulatan. Ang espiritu ang gibutang sa Dios dinhi kanato puno sa nagdilaab nga pangandoy. So muna ang tinguha gayud sa espiritu sa Dios nga naa kanato. Galing lang kay atong masanta, mao ni ang iyang gusto, nag on fire siya para ni nga mo ni atong magkinabuhi, mo ni atong buhaton, mo ni kaning prayer meeting, kaning pagpaminaw sa iyong pulong, paggahin sa iya sa pag-ampo, nagadilaab kana ang pangandoy sa balaang espiritu. Galing lang kay atong dili nato matagad ug atong masanta mga igsoon. Sa ikaduhang Timoteo 1:14, ang pingi ang mga maayong butang nga gipiyal kanimo pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo nga nagpuyo dinhi kanato. Muna mga igsoon, ang balaang espiritu mao nga atong gamhanang magtatabang, siya ang naghatag kanatong mga gasa, siya ang nagatudlo kanato sa mga maayong mga butang. Ingon nga ni, ayaw tamaya ang mga mensahe gikan sa Dios, ang pulong sa Dios. Gani sa Colossians 3:16, papuhiya sa inyong kasing-kasing ang bahandianong mensahe ni Kristo. Pagtinudluay ug pagpahimangnuay kamo uban sa tanang kaalam. Pag-awit kamo mga salmo ug balaang mga alawiton ug awitin ninyo ang Dios uban sa pasalamat diha sa inyong mga kasing-kasing. O dugang pa sa Filipos 4:8, sa katapusan mga igsoon, puna ang inyong hunahuna sa mga butang nga maayo ug angay daygon, sa mga butang nga matuod, ligdong, matarong, putli, matahom ug kahalangdon. So muna mga igsoon nga mga pangandoy sa tinguha sa balaang espiritu, itudlo sa balaang espiritu, mao na mga igsoon, galing mga igsoon kitang nga mga tao. Dili lang kamo apil ko, kita nga mga tao kugi kayo mangulikta og mga basura, mga junk, mga dili makaayo sa atong pagrelasyon diha sa Ginoo. Mga butang nga maka-stress, mga
musulod sa atong una-unang kasing-kasing ang mga makalagot, mga makahatag problema ug mao na dayon na maghari sa atong mga kasing-kasing mga igsoon. So bisan unsaon natong pagpanggap, bisan unsaon natong pagtago, mulutaw gayud kana mga igsoon ang matuod nga bulok sa atong pagkatao. Kung unsa ang atong mga gipangkolekta sa atong mga una-una, giabot sa atong kasing-kasing mao na nga dili gayud maayo nga mugawas sa atong pagkinabuhi mga igsoon. Gidasig ta nga sa Roma 8:12 tungod niana mga igsoon, obligado kita sa pagkinabuhi dili sumala sa tawhanong kinaiya. Kay kung magkinabuhi kamo nga minanduan sa tawhanong kinaiya, mamatay gayud kamo. Apan mabuhi gayud kamo kung pinaagi sa espiritu, patyon ninyo ang tawhanong binuhatan. Ang tanan gimanduan sa espiritu sa Dios, mga anak sa Dios. Kaya ang espiritu nga gihatag sa Dios kaninyo dili magpulipon kaninyo aron kamo mahadlok. Ang maong espiritu maghimo hinuon kaninyo nga mga anak sa Dios. Tungod niini makasangpit na kita sa Dios, pinaagi sa pagingon. Amahan ko, makighiusa ang maong espiritu sa atong espiritu aron pagpamatuod nga kita mga anak sa Dios. So mga igsoon, giobligar kita nga magkinabuhi sa espirituhanon. Nga ang Espiritu Santo tagaan gayud natong pagtagad sa atong inadlaw-adlaw nga pagkinabuhi, dili lang panahon sa prayer meeting, dili lang panahon sa panimbahon, kundi sa tanan aspeto sa atong kinabuhi, bisan sa atong mga desisyon, mga plano, ug uban pa mga igsoon. So atong ihalad ang atong mga kinabuhi diha sa pagpaminaw sa balaang espiritu, sa pagsunod sa balaang espiritu. So ihalad nato ang atong mga lawas, ingon nga halad nga matuod diha sa atong buhi nga Dios. Sa Roma 12:1, busa mga igsoon, tungod sa dakong kaluoy nga gipakita sa Dios kanato, ang iyon ko kamo sa pagtugyan sa inyong kagalingon ngadto sa Dios, ingon nga buhing halad, balaan ug makapahimuot kaniya. Mao kini ang matuod nga pagsimba nga angay ninyong ihalad. Munang spiritual service mga igsoon, nagapalo, nagasunod, nagatuman ta sa unsay leading sa balaang espiritu. Ang espiritu may naghatag kanatong kinabuhi, busa paharion nato siya sa atong mga kinabuhi. Mo nang giingon sa Galacia 5:25 ug sa 16, kini ang akong isulti kaninyo, pahariya ang espiritu sa inyong kinabuhi ug ayaw tumani ang mga tinguha sa lawas nung kaibog. Mo nang live and walk by the Spirit mga igsoon. So ayaw ninyo santaa ang Espiritu Santo. Dili nato pungan ang balaang espiritu, dili nato barahon ang iyang gusto ipabuhat kanato, dili nato babagan. Tugutan nato ang balaang espiritu mga igsoon nga moy mo dumala, moy mo drive sa atong pagkinabuhi, moy mamuhat diya sa pagtudlo kanato sa sakto nga paghigugma, di ba? Gugma sa Ginoo. Sakto nga paghatag og pasaylo, sakto nga pagpugong sa kagalingon, paghatag og sakto nga kalipay, ug sakto nga kalinaw, ug sakto nga kaluoy, ug pagtabang sa uban. So mao na ang pinagdilaab nga tinguha sa balaang espiritu nga atong makinabuhi mga igsoon. So kung dili nato siya barahon, dili nato paggangon, dili nato santaon ang balaang espiritu, ang 1 Thessalonians 5 sugod diha sa verse 12, makaver na niya tanan mga igsoon, palo na tanan mga igsoon about sa pagtahod, about sa paghigugma, about sa pagmapailubon, dili manimalos, pagbuhat og mga maayong buhat, pagmalipayon, may nampuon, mga pasalamaton, mao na ang makaver sa balaang espiritu kung ato dili nato pakgangon, dili nato santaon ang iyang gusto ipabuhat mga igsoon. Sa verse 20, ayaw tamaya ang mga mensahe gikan sa Dios. Kay kanang mensahe sa Dios mga igsoon mo nang mukumbiktar, dili na to sawayon, dili na to dipinsahan. Grabe pag na to pagdipinsa mga igsoon, kay dipinsahan po na to tulong po sa Ginoo. Mukuha po tag verse, pero mga igsoon, dili na siya angayan nato nga buhaton. Kay nasakitan ta ani nga pulong, gamit po tag lain nga pulong sa Ginoo. Ang pulong sa Dios usa lang ka espiritu mga igsoon, ug dili nato angayan nga
banggaon, rasunan, kundi dawaton sa kinasing-kasing masakit man pero parang kana-kanan sa atong kayuhan. Kay ang giingon sa Timoteo ang tibuok kasulatan gisulat uban sa lamda gikan sa Dios ug mapuslanon alang sa pagtudlo sa kamatuoran. Dili na siya aron tudloan ta aron sa akong pagpalusot, kundi pagtudlo sa kamatuoran, sa pagpadlong, sa pagsaway ug pagtudlo kanato sa pagkinabuhi. Unsaon pagkinabuhi nga matarong? Sa ingon nga nag-alagad sa Dios masangka pag-ayo ug maandam sa tanang maayong mga buhat. So man usay sakit man ang hinumduman nato nga ang pulong sa Dios sama sa kahait sa duha ka espada nga duhay sulab nga tumadumduman na sa Hebreos. Sa verse 21, sutaan ninyo ang tanan, ang pingi ang maayo. So klarohon na to kung mabugin ang kamaturan, kay bantay ta ng mga hatod-hatod. So kay kung nakita mo message really sa permiro sakto pag-abot sa unahan di na magkadimaong igsoon. So muna nga sutaon ang pinga nato unsa ang maayo. Ang pingan ang maayo i-apply nato. Dili nato taguan, dili lang diri taman sa atong hunahuna og kasing-kasing kundi ato gid kanang pahimuslan kay para kana sa atong kayuhan, para sa atong pagtubo, sa atong pagrelasyon sa atong buhi nga Dios. So una nga gihangyo kita nga ampingan nato ang mga mahibutang nga gipiyal kanato pinaagis sa balaang espiritu nga nagpuyo kanato. So verse 22, ug isalikway ang dautan. So kani dapat ang atong santaon mga igsoon, kani dapat atong tamayon. Kani mga makadaot, mga basura dapat mga basura, mga junk nga atong dawaton nga maabot sa atong mga hunahuna. Muna atong isalikway mga igsoon, muna mga dautan. Mapugngan ang atong pagtubo spiritually mga igsoon. So karon nga nasayod na ta mga igsoon sa kaimportante sa balaang espiritu. Atong challenge mga igsoon, ato lang bani nga ibaliwala. Hinaot mga igsoon, ikaw ako kita tanan mga igsoon nga ang ato untang tubag nga dili nato angayan ibaliwala ang balaang espiritu nga naa sa atong mga kinabuhi. Amen mga igsoon. Sa akong nabasa, nagiyan ako sa Deliberate, gingan yan ni, how to stay on track. How attuned are you to the Holy Spirit's guidance? How can you listen better? He guides, He warns, and directs. Mga igsoon. Saan nato nga mabantayan? Maminaw ta. Unsay mga maayong butang nga itudlo ka nato sa balaang espiritu. Dili man siya audible nga atong madungog pero sa kanunayon nato nga pakigistorya sa Ginoo, sa makanunayon nato nga basa sa iyang pulong, diha na manggawas sa atong mga una nagkasing-kasing ang unsay guide sa balaang espiritu kanato mga igsoon. Sa gingon yan ni sa 1 John 2:27, apan gidihugan na kamo ni Kristo sa iyang espiritu. Samtang ang iyang espiritu anaa kaninyo, wala kamo magkinahanglan og laing magtutudlo. Kaya ang iyang espiritu magtudlo kaninyo sa tanang butang ug matuod ang iyang itudlo kaninyo. Busa sunda ang itudlo sa espiritu kaninyo ug pabilin kamo diha ang Kristo. Muna lagi na ang atong mga pagdasig mga igsoon. Nga kitang tanan atong sundon ang itudlo kanato sa balaang espiritu ug magpabilin ta diha kang Kristo aron kita mo grow spiritually, mahingkod sa atong pagtuo diha sa Ginoo. Magka pandol-pandol man ta, mag-agi man tag mga pagsulay apan part kana sa atong sanctification process. Ang pagbalaan sa Ginoo sa atong mga kinabuhi mga igsoon, padayon pa mga igsoon. Amen mga igsoon. So sa katapusan atong pagdasig, akong hangyo nga kitang tanan gyud mga igsoon, maglakaw kita nga maghunahuna nga naa ang balaang espiritu tagaan at sugdakong pagtagad nga siya part gayud sa atong pagkinabuhi. Kay mao man ang balaang espiritu, mao man ang gipapuyo, gibutang, gibilin ni Ginoong Hesus aron atong mahimong magtatabang, gamhanang magtatabang hangtod sa kahangturan. Padayon ta nga mohalad sa atong mga kinabuhi ngadto sa atong buhi nga Dios. Salamat sa pulong sa Dios.
magampot ha. Among amahan nga langitnon, dalaygon ang imong ngalan Ginoo sa among mga kinabuhi. Salamat Ginoo Lord God sa imong buhing tulong na sa karon nga imong ipaabot imo Ginoo Lord God nga kining tanan Ginoo dili lang Lord mulabay nga kawang Ginoo kun dili Lord God amo kining ma-aplikar Lord sa among matag adlaw nga pagkinabuhi Ginoo labi na Ginoo Lord God ang pagtagad namo Ginoo sa imong balaang espiritu nga mo imong gamhanan nga gibilin nga magtatabang kanamo magtudlo kanamo bahin sa imong mga kamaturan mga maayong butang Ginoo aron kami Lord mulig-on among pagrelasyon kanimo mulawom og among mga kinabuhi mo dan-ag ngadto sa uban ug ikaw mahimaya labaw sa tanan Ginoo amo kang pasidunggan amo kang pasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesus amen ug amen.